plus report, videoke, and action movie. Adto ko lang pare oy kay kita og gahapon nagpasa og TV. Dugan na sad ko kung kita nag mga balita. Ay, wala kay TV sa balay. Adto ko lang pare kay ato TV jud dito gahapon kay kita gahapon na TV jud yung dala. Adto ko dito be. A few moments later. Dugo na lang. Ayo. Ayo. Oy, pre. Eh, Sato, pre. ang motor na pre. Oy, pre, sato. Kita ra pa ko diri pre kay kita og gahapon ni pre. Malaki TV pre. Ora, kapit gapon, pre. Pay TV pre. Bago ni pre. Gapon to. Laos ka pre ah. Ulas pre. Pre. Asa yung TV ro pre? Nga pre ay. Bago kay pre, gahapon bigay palit nako pre. Isa ni nga model nga TV pre? Wan pre, Cardin. Hindi ko yung TV pre da. Pwede da. Pasalita pre, tanaw tag balita pre. Ikaw mo, sige, dugi-dugi na pug tag balita pre. Oh, ay hindi makabanha tong mga tao dito. Ako sa iyon pre, ako sa iyon. Ayaw sa pre. Okay. Tanaw kag balita. Mga tag balita pre. Sige, tanaw balita. Pila ka sa nila pre? Usar mo kuha channel ni pre. Sa channel? Usar oh. Sa mga nagbabagang balita! Balita! Oy! Ang update sa atong weather forecast karon kini bagyo. Kini ang Pilipinas. Ang bagyo nagpalayo, gigukod. What? Sa Pilipinas, gigukod. Ana ba, ana? Oh, mo na siya karon ang update sa atong mga balita. Kunya sa update sa atong panahon didto sa Luzon. Naay nagbaha dito. Tanawa sa atong screen. Naay nagwara-wara, tanawa makita niyo? Oh. Naay nagwara-wara og kano. Oh, magpa-rescue na siya. Oh. Rescue fighting baka suga sa baha dito pre. Magpa-rescue na siya. Magpa-rescue na. Nakita niyo nagwara-wara. Yung kalaw, magpa-rescue na siya. Kaya, gibaha dito sa Luzon tungod sa bagyo. Mao ni siya. Ang atong balita karon. Sugas ba, pre, no? Suga sa baha pre. Sura ro panahon na, pre. Pila ka channel mo boytong ko mo. Saan boytong ko sa? Sura ka channel lagi, pre. Butong ko, channel. Sud kay panahon na, pre, no? Kay kurag kusog ng mga, ano ba mga... Piti di surat sa panahon pre. Napay linaw, napay COVID. Abe, atang manong utara pre. Baka break namdam na ganun pre. Mao na to i-update sa atong balita og advertise ata. Okay. Advertise. Oy, hatid sa inyo ng sardine, Lucky Sardines. Mao gini ko sudan gini pre. Palita na mo Lucky Sardines kay para ang inyong buhay. Lucky Sard. Nice. Lucky. Okay, napatay lain nga advertise. Okay. Hansel. Sus mao gini ginahan ako pre na pre. Sus Inyo ni Tilawan. Mao gini ginahan ako. Inyo ni Tilawan. Alas 9 mao gini akong snack. Tilawanin ninyo. Tilawanin ninyo tanawa. Chocolate siya. Oh, naay si chocolate sa suod. Oh. Uy, sus ko. Tumba TV pre. Klaro. May klaro ni. Gumpa gini yung bro kani tarungan ni ko ni pre mo Atid sa inyo ng Hansel sandwich chocolate. Tagaan mo. Tagaan mo. Yaw di TV pre. Dito ka TV pre. Atid sa inyo ng Hansel sa Choco Sandwich. Okay? Okay. Kaya TV pre no? Oh, moy pre. Condition kayo no? High tech na TV pre. Pwede makatahan mo TV pre. Tata? Pwede makatahan. Pwede kay pre. Sige pre. Mga tata pre. Asa man mo pan pre? Sa pre ang tarong pre ha. Nakapayad pa ka microphone pre. Pre. Sa microphone no Pre pre. testing ko pre. Kaya testing una pre. Tarong mo pre kay murag. Induta microphone da. Bago na pre, high tech na ron. Model sa kon pre. Spin up. O kana sa 7 up na gi-promo na ilagod. Ugnaw mo tingog na pre kay original min ano pre. Sina na pre, bago na. Hello. Hello. Kulang sa iko pre da. Hello. Sige iko pre. Kata to pre. Okay, una pre. Basta saan na tag score pre? Tasana tax score. Tag score. Oh. Gay ka na. Ay, Ano pre? kanta pre. Ilham ginaron nindot mo jud tingog pero sige, sa score lang. Nay. Ako sa gi pre. Select pre, select.
Kabalo ako sa tattoo na pre. Tililing ling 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 ling. Mabuhay! Mabuhay! Mabuhay pusulan! What? Mabuhay pusulan! Tuloy mo yan. Blanca! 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 Dito tagtiyog do pre no? Mabuhay pusulan! Mabuhay pusulan! Mabuhay! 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 Asa di tiyog pre. Score pre. Asa tiyog. Lagi tingog pre. Naabig ni sa una pre. Mo butong to score pre. Uy, si Binti raman pre. Nice. Kataas yung tiyog si Binti raman pre. Pre raman pre. Ikaw na pre. Kamu ang kantong kataha pre. Testing nga to pre, testing nga to pre. Ikaw na pa pre. Isilik sa pre. Siling ka pre. Balik. Low. Mabuhay. Mabuhay pusulan. Mabuhay pusulan. Blanca. Mabuhay pusulan. Mabuhay pusulan. Mabuhay pusulan. Natutulog ako, nagising ako sa mga radyo. Mabuhay pusulan. Mabuhay pusulan. Mabuhay pusulan. Tililing, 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 ling, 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 ling. 2 hours later. Bawa lagi po na score pre. Ayo pre itong kanta pre. Bro na. Naluba lagi itong tingog. Silikon pre. Sa pre. Low. Hello, mic test. Hello. Ang iko pre, ang iko. Hello. Low. Pre. Mabuhay. お前はもう死んでいる。 Mabuhay. Blanca. Yeah. Gago! Tanga! Inutil! Taranta! Blanca. Mabuhay pusulan. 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 Dapat dali sa mental hospital. Atos ko pre. Score pre. Tililing, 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 Atos tililing. tinta mo pre. Last kanta pre. Kanta pre. Pwede ko kanta last. 1 eternity later. Siguro tang kanta pre kay. Bro, ang score tang kanta pre. Gamay rin yapon kay pre. Balik na no. Mag-practice lang yung tamay pre. Lalo tag salida pre. Tanong ta salida pa ka pre. Sige, pwede salida pre. Ako bang tape.
Nag-record na sa probinsano sa una ba? Action, action. Aksyon na pre. Nindot na nga salida, pre. Okay, dalawang din pa pre. Pre. Uy, Carlo! Titirahin kita sa ulo mo! Yang ulo mo, igo yan sa ulo utak mo! What? Oh? Wag pre! Wag mo ako tirahin pre! Dahil ako ang bida! Magaling Hindi kang ako kupal mamatay ka. kasi ako ang bida! Oh, sanggain ko yan! Sanggain ko! Kado, pre. Kado pre. Ito ang dapat sa'yo! Ano? Ano? Lalawan ka ba? Ako ang bida! Hindi ako mamatay dahil ako ang bida! Oh, yan ka na! Sukol mo! Sukol mo! Sukol mo! Sukol mo! Wala! Di na sila makapipigil sa akin! Ako talaga ang bida! Wala kang sasasunduin ko! Dahil sila ay mga kalaban ng batas. Dahil ako, si Cardo, ang tagapagligtas. Pre, ugma, pre, balik ko di ugma, pre, ha. Maraming salamat po sa lahat ng nanonood. See you next time. Hard to breathe, but that's alright. Hush. Hello mga pre, salamat kayo sa pagtanaw sa mga video niya. Hope na lingaw mo. I-click lang ang subscribe niya, notification bell para updated mo sa mong mga next nga video. Di ba? Okay? Okay kayo. Bago pa kumata, pero mag shoutout sa ako sa tanang mga supportive kayo na ko nga mga subscriber nga ni tanaw sa akong video. Akong i-make a shoutout si Corazon Sulon Silote Flores nga naaron sa bukid ko no. Shoutout mo nay. Salamat kayo sa pagtanaw niya. Shoutout po din ako si Alan Rotersos pre. Salamat kayo, okay? Okay kayo pre. I hope nga nalingaw pre. Salamat kayo pre. Kang Perez Sulote, kang Mere Estrada, kang Rosoli Aldaya Barcelo, si Ebs Kidayuta, kang Julcil Albania Manumbaw, kang Laida Ribucaldo, sa tibuok pamilya ni Omar J, ug kang Jotixon Moreno, siyang mga igsuon nga si Giselle, ug si Janet, si Adele. Salamat kayo sa pag-subscribe niya. Hope i-share ninyo ang mga video. Salamat po ni Isabelo Jalemas nga nag-share sa mga sa tibuok Jalemas family. Shout out niyo niya. Salamat sa tibuok nga akong pamilya, akong mga igsuon ug sa akong mga igagaw. Salamat kayo. Kang Michael Hemo, kang Jay Santos Express. Shout out kang Mark niya sa iyang asawa si Shera. Shout out kang Rapi Abilia sa tanan mga tanaw sa mga video. Salamat ug salamat. Og shout out po din ako si Ado Silvano ug si Janice Malabas na #1 supporter na mo. Salamat kayo. Hope nalingaw mo sa among mga video. O niya, ayaw kalimot i-share ang mga video. O niya, pag-subscribe sad mo. Kung sa wala pa ba naka-subscribe, shoutout din kang Kem Bermoy, kang Elizabeth Jalibas, kang Elena Jalibas, kang kinsa pa ning usa, nakalimot ko katong kang basta shoutout inyo sa Siluti family. Shoutout inyo, nakalimot ko sa active na ko nga supporter. Basta salamat og salamat yung tanan. Hope nalingaw mo sa mga video niya. Ayaw mo kay
Usahay busy kay may dugay may maka-upload sa mga video. Basta salamat ug salamat gud din yung tanan. Hope nga nalingaw mo, nag-enjoy mo. See you on the next video. Sige, bye-bye! Salamat! Okay kayo! It's hard to breathe, but that's alright. Hush.